Dalay ko ng Ginoo mga kaigsuonan. So nata karon sa garden. So dako-dako na ang ato ang gitanom nga mga kuan mga kaigsuonan, mga utanon. So ang atong buhaton karon magkuha mi og dugang kuan nato para katayan sa pipino. So kuyog mo na mga kaigsuonan, napukuyog di sa likod oh. Sundalo po ni siya. Daygan ang Ginoo. Oh, magkuha mi karon og mga igsoon og uway. O unsa ning kuan kay para kaputan sa tanom. So nanapod ang mga igsoon nato. Ato ana sila mga igsoon. Kuyog nato. Ha? So, manguha mi karon Kinsa? og nana si Brad Roger mga kaigsuonan. Nagdala na siya og kuan, Ikaw lang may uban dito dong. kawayan. Kay Lay ko ng Ginoo mga kaigsuonan. Oh, nana. Kaya nga to si Brad Roger. Tanon na to sila mga igsuon o sa ilang gibati karon og mga pulong pagdasig ba. Sige. Una ta ni Brother Don. Mga pulong pagdasig na to karon sayo sa maong adlaw. Kumusta imuhang kuan? Kumusta imuhang mga pagbati diha? Salamat sa Ginoo kay naragihapon ang kalipay sa pagpangalaga. Amen. Ang sa may kuan na to. Verse na to, verse of the day. Kaya nga tong verse mga igsoon diha sa John 1:3. Amen. In him was life, and the life was the light of all mankind. Amen. Salamat kaayo, Brother Roger. Pulong pagdasig nito di Brad. Ako salamat sa Ginoo no nga kanunay siyang pahinumdum Amen. nato kay wala gid tay mahimo kung wala siya sa atong kinabuhi. So ang ako ara nga kuan gyud ta kanang padayon ta sa atong pangalagad kaniya Amen. kay moro ginay tumong tuyo nga kita makalahutay sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Amen. Dayon ang akong verse na nga sulti diya lang makita sa Mateo 6:14. Amen. Kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo dito sa inyong amahan nga sa langit. Amen. So, salamat Brad. Salamat sa akong mga kuyog. Actually mga igsoon, daghan mi karon to pa sa mga babae o uban pa natong mga kuyog pa sa babaw. Kami rin ang dinhi kay mi og para dugang harog na to sa ato ang mga tanom. So, salamat sa Ginoo mga kaigsuonan sa iyang padayong paggamit nato taliwala sa atong mga pagkulang. So, kuyogin mi ninyo mga igsuon samtang manguha mi og unsa ngalan ato ba? Uway? Bagakay. Mga igsuon, so naanami karon diri. Manguha nami og bagakay. Si Brother Roger, mga kaigsuonan. Sa Brad? Tauhan Nay tao? Ay kumpiyansa di Brad. taris ubo. Dito mis ubos mga igsuon. So, di na ko i-detalye pero siguro na ay makarelate ana, nay tao daw. Nay tao pero walay tao ba. So, kamo na bahala ana. Ang bot pasabot ana, nayabat. Ito ning dugang sa harog ato ang mga tanom mga igsuon. Dalay ko ng Ginoo mga kaigsuonan, daplin dinig sapa atong gikuanan, ikuhaan. Pwede unta ta manulo diri mga kaigsuonan. Ambot lang ko wala ko kabalo kung unsa na sa inyong pinulungan ng kamua na magabi manguha og
mga baki or unsa mga pagkaon nga naa diri makitaan sa sapa. Pero dili pwede mo dili pwede mo kuyog ang kuan ni mga kaigsuonan. Kanang mga hadlok anon kay ni kagabi dinhi daghan kay ning kuan. Daghan kayong isda. Oh, ngani kanindot ang dapit nga atong ginakuan mga kaigsuonan. Muha pa itong igsuon. Usara itong sundang. Nga. Siya mo'y nag-operate karon mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo. Laygon ang Ginoo mga kaigsuonan. So, malamig kuha. Kapag balagon si Brother Roger. Ursa kita itong singot. Salamat sa pagkamaayos sa Ginoo. Atong matapos sa kanabi. Mentang magbalipayon sa magpamuhat alas ang kamay. Tinumduman dalaygon ng Dios sa tanang panahon.